Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Sa Juan Kapitulo 3, versikulo 14 hangtod sa 16 nagingon, sa mga giisa ni Moises didto, sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kini mao ang usa ka tagna nga si Jesus ibitay sa krus. Dinhi, ang pag-isa ni Moises sa bitin nga natala sa karon nga pasahi sa Numero Kapitulo 21. Unya, unsang leksyon sa nahitabo nga insidente ug sa unsa nga paagi kini may kalabutan sa krus ni Jesus. Pinaagi niini nga mensahe atong hinumduman pag-usab ang kahulugan diha ni Jesus nga gibitay sa krus sa makausa ug makaamgo sa unsa nga paagi nga kita kinahanglan nga mugiya sa atong Kristohanong kinabuhi. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makadawat sa dakong grasya ug kalig-on sa ngalan sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang nahitabo sa karon nga pasahi sa Numero Kapitulo 21 nahitabo human sa Exodo sa mga katawan sa Israel. Ang mga Israelita kay ulipon sa Ehipto sa 400 ka tuig ug misinggit ngadto sa Dios sa pagluwas kanila. Busa, ang Dios nagpadala kang Moises, nagpakita siyang kahibulungan nga gahom pinaagi kaniya ug giluwas ang mga Israelinon gikan sa pagkaulipon. Sila mibiya alang sa yutang Saad ang Kanaan uban sa dakong paglaom. Apan sa wala madugay sila nakaamgo sa kamatuoran nga lahi ra gikan sa ilang gilaom. Sila nagunahuna nga sila moadto diha dayon ngadto sa yuta nga nag-awas-awas sa gatas ug dugos human sila mabiya sa Ehipto. Sila nagunahuna nga sila makatagamtam lamang sa himaya ug sa panalangin human sa pagbiya gikan sa Ehipto. Ingon nga piniling mga tao sa Dios. Apan ang Dios ang unang ninggiya kanila ngadto sa kamingawan. Tungod kay sila kinahanglan nga kwalipikado sa pagsulod sa bulahan nga yuta. Kinahanglan nga moandam sila sa ilang mga sulanan sa pagdawat, sa mga panalangin pinaagi sa pagbuntog sa kalisdanan, pinaagi sa pagsalig sa Dios. Apan ang mga Israelinon wala makasabot sa kabubuton sa Dios ug sa matag higayon nga sila nagatubang sa mga kalisdanan. Magsigi lang sila og bagulbol og reklamo. Sa katapusan, bisan human sila nakaabot sa yuta sa Kanaan, sila dili makapakita sa ilang hugot nga pagtuo sa pagkuha sa yuta. Mao nga sila kinahanglan mag-agi og 40 ka tuig nga mga pagsulay diha sa kamingawan. Sa panahon sa mga pagsulay alang sa 40 ka tuig, sila nagpadayon sa pagpagulbol batok sa Dios ug batok ang Moises sa higayon nga sila adunay mga kalisdanan. Unya, sa matag higayon si Moises nagampo ngadto sa Dios ug nag-abli sa dalan sa pagbuntog sa tanan kalisdanan. Sila makapadayon silang biyahe pinaagi sa hugot nga pagtuo sa usa lamang ka tawo nga mao si Moises. Ang aligut-gut og reklamo sa mga tawo nagdala sa usa ka dakong katalagman. Sila dili moadto ngadto sa yuta sa Kanaan direkta, apan nagsuroy-suroy didto sa kamingawan ug sila nagreklamo mahitungod niini sa hilabihan gayud. Sa Números Kapitulo 21 versikulo 5 nagingon, ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Mingon sila, nganong gidalaman ninyo kami gikan sa Ehipto nganhi niining kamingawan? Inyo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipula na kami niining pagkaon nga walay lami. Giluwas sila sa Dios gikan sa 400 ka tuig sa pagkaulipon apan karon sila nagreklamo nga ang Dios himuhimo sa ila nga mamatay diha sa kamingawan. Usab, mahitungod sab sa mana nga ang Dios na mismo naghatag kanila, sila mingon nga kini mao ang makakaluoy o miserable nga pagkaon. Ang Dios na suko kanila o nagpakitag kalit ang bitin nga mapintas nga adunay makamatay nga hilo. Kini mao lang human sa daghang mga tao nga namatay tungod sa mga bitin nga sila miduol kang Moises o naghinusol. Sa diha nga si Moises nagampo alang kanila, ang Dios mihatag kaniya sa usa ka paagi sa paglikay sa mga katalagman. Siya miingon, himuo nga ang usa ka nagdilaab nga bitin ug ibutang kini sa ibabaw sa usa ka bandila ug kini mahitabo nga bisan kinsa nga pahiton sa diha nga motan-aw niini mabuhi siya. Mao kini ang istorya sa karon nga pasahi. Unya unsa ang mga leksyon nga gustong ipakita sa Dios kanato? Una, kini mao nga kita adunay pagdawat sa tubagikan sa Dios sa matag higayon nga kita adunay bisan unsa nga mga problema. Ang Dios nga makagahom sa tanan mao ang usa ka nagkontrolar dili lamang sa mga bitin nga mapintas apan usab ang tanan nga mga butang dinhi sa kalibutan. Mao nga ang Dios nagtugot sa pagpakita sa mga bitin na mapintas. Kini mao usab ang Dios nga nagluwas sa mga tawo gikan sa mga bitin. Syempre,
Ang Dios wala lang mohimo sa pagpakita og kalit sa mga bitin nga mapintas. Diha sa kamingawan didto, ang mga Israelino nagbiyahe dihay daghang mga bitin nga mapintas o mga banayaw or scorpion. Apan kini nga mga butang dili makadaot sa mga katawhan tungod kay sila anaa diha sa ilalom sa panalipod sa Dios. Karon, ang mga katawhan nakasala pinaagi sa pagreklamo batok sa Dios. Busa, ang Dios wala na mo panlipod kanila ug ang mapintas nga magbitin nga dili makadaot sa mga tao. Busa, ang mga katawhan sa Israel nakakita sa hinungdan sa problema sa ilang relasyon diha sa Dios ug nakaangkon sa solusyon sa problema nga gikan sa Dios. Kini dili lang mahitungod sa mga tao sa Israel. Kita usab nga moadto sa tubangan sa Dios ug mapangita sa tubag sa bisan unsa nga matang sa problema nga kita moadto pinaagi sa niini nga yuta. Dinhi, ang mga bitin nga mapintas nagtumong sa kaaway nga yawa ug ni Satanas. Sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 14, nag-ingon, ang Diyos ngadto sa bitin nga nagtintal ni Eva, ug ang Ginoong Diyos miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap, ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanan adlaw sa imong kinabuhi. Dinhi, ang abog nagtumong ni Adan ug sa iyang mga kaliwat nga nakasala ug mibalik ngadto sa unod. Sukad sa pagkalaglag ni Adan, ang bitin nga mao ang kaaway nga yawa nagdala sa mga pagsulay ngadto sa mga tao sa unod nga nagpuyo sa mga sala nga sila ingon nga ilang pagkaon. Ang kalibutanhong mga tao nagtuo nga ang tanan nga mga butang kay taghap lang sa diha nga sila nagkasakit o sa pagsugat sa mga katalagman, mga aksidente, mga problema o mga kalisdanan. Apan ang mga anak sa Dios kinahanglan nga dili gayud mobuhat niini. Sa unang Juan Kapitulo 5 versikulo 18 nag-ingon, nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug dili gayud makahimo kaniyag dautan ang yawa. Bisan tuod adunay daghang mga bitin nga mapintas, sa diha nga ang Dios nagpanalipod sa mga Israelinon, ang mga bitin dili makadaot kanila. Ingon man usab, adunay daghang mga katalagman sa kalibutan, apan sila dili na kinahanglan moatubang sa mga pagsulay, kay ang Dios manalipod sa mga magtotoo. Busa, sa diha nga ang mga magtotoo adunay mga problema, sila kinahanglan mangita sa rason kung nganong wala sila gipanalipdan sa Dios. Ingon nga ang mga katawan sa Israel naghinusol, ug miduol ni Moises sila naghinusol sa ilang mga kasaypanan ug miadto sa tubangan sa Dios. Kung sila maghinusol sa hingpit o gubon ang bungbong sa sala o muduol sa kahayag sumala sa pulong sa Dios, masulbad jud ang bisan unsa nga matang sa problema. Ang ikaduha nga butang nga atong kinahanglan nga maamgo gikan sa karon nga pasay, mao nga sa diha nga kita makaagi og mga pagsulay sa hugot nga pagtuo. Kinahanglan kita nga modawat lang niini nga adunay pagpasalamat ug kalipay. Sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 4 nag-ingon, panigurua nga ang inyong pagkamalahotayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo ug dili makulangan sa bisan unsa. Gitugutan sa Dios ang mga pagsulay sa pagtuo sa iyang mga anak aron nga sila magkaadunay hugot nga pagtuo nga ingon nga lunsay nga bulawan ug sa pag-andam sa ilang mga sudanan sa pagdawat sa mga panalangin. Ang mga patriarka diha sa Biblia nag-agi usab sa adlaw sa pagsulay uban sa daghang mga matang sa kalisdanan hangtod nga sila nakadawat sa mga panalangin nga gisaad sa Dios kanila. Si Haring David, bisan human siya gidihugan ingon nga ang hari nga sa pagdagan gikan ni Saul nga nagtinguha sa pagpatay kaniya. Si Jose nagantos gikan sa daghang kalisdanan sa 13 ka tuig hangtod nga siya nahimo nga prime minister sa Ehipto sa edad nga 30. Samtang sila na sa mga kalisdanan, sila napaubos sa ilang mga kuglingon nga labaw pa ug sa pagsalikway sa tanang mga sala. Ug sa katapusan, sila andam na ang sudanan sa pagdawat sa mga panalangin. Kung kita andam lang sa sakto nga sudanan sa pagdawat sa mga panalangin, ang Dios mohupay kanato alang sa tanan nga mga pagsulay nga atong naagian ug magbalos kanato sa nagawas nga mga panalangin. Ang mga pagsulay sa mga Israelinon nga kinahanglan nga agian, pinaagi sa kamingawan, usab usa ka lakang sa pagkuha sa bulahan nga yuta sa Kanaan. Diha sa Deuteronomio Kapitulo 8 versikulo 15 hangtod sa 16 nangingon, siya ang nagtutol kaninyo latas ni atong hilabihang dakua ug makakalisa nga kamingawan nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto sa nga walay tubig, apan nagpag-aga siyag tubig gikan sa batong bantilis aron nga inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyong mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan.
Kung ang mga tao tinuod nga nagtuo nga nagsalig sa Dios, wala unta sila mo reklamo mahitungod sa mga kalisdanan sa kamingawan, apan nagpasalamat sila sa Dios alang sa iyang mga panalangin ug sa pag-usab sa ilang mga kaugalingon. Human sa mga pagsulay, uban sa pagpasalamat ug kalipay, sila sa pagkatinuod moadto sa gisaad nga yuta sa Kanaan. Kung kita andam lang sa sudanan aron sa pagdawat sa mga panalangin, pinaagi sa mga pagsulay, ug pagmatud-an ang atong hugot nga pagtuo sa paglabay sa mga pagsulay, ang kaaway nga yawa dili makasupak niini sa diha nga ang Dios maghatag kanato sa mga panalangin. Apan kung kita mo reklamo o mubagulbul sa mga kalisdanan, ang mga pagsulay dili na matapos, apan nagkataas na, o ang mga panalangin kay dili na moabot. Namulong sa mga pulong sa pagreklamo, o kayugot mao nga pamatuod, nga kamo wala makabaton sa sudanan nga giandam sa pagdawat sa mga panalangin. Sa Roma Kapitulo 8, versikulo 18 nagingon, giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahon na dili gayud ikatandi, say maya nga ipadayag unya kanato. Usab, sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 11 nagingon, ato silang giisip nga bulahan kay sila nakalahutay man. Gisuginlan kamo mahitungod sa pagkamailubo ni Job, ug inyong nasayran ang gibalo sa Ginoo kaniya, sa katapusan kay ang Ginoo mahigugmaon ug maliluyon kaayo. Maginaot ko nga kamo muhatag sa mga pasalamat ngadto sa Dios ug mulahutay hangtod sa katapusan, pinaagi sa pagsalig sa malaluyon nga Dios sa bisan unsa nga matang sa sitwasyon. Usab, ako naglaom nga kamo makatagamtam sa tanang mga panalangin nga giandam alang kaninyo, pinaagi sa pag-usab sa inyong kagalingon, ingon nga ang Dios buot nga ikaw mahimo. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang ikatulo nga punto nga imong mahimong maamguhan, mao kini nga ang gugma samahan nga mitabang sa mga Israelinon nga makaangkon sa hugot nga pagtuo, pinaagi sa pagtan-aw sa bitin nga baronsi. Sa diha nga sila gipaak sa bitin, sila mabuhi kung sila motan-aw sa bitin nga bronsi. Ang mahagahom nga Dios makahimo sa pag-ayo kanila, uban sa iyang gahom nga walay paghimo kanila sa pagtan-aw sa bitin nga bronse. Sama sa senturyon nga misugid, isulti lang ang pulong. Kung ang mga Israelinon may hugot nga pagtuo, ang Dios lang maingon mamaayo, apan wala sila ni ana nga matang sa hugot nga pagtuo. Bisan sa kadako sa gahom sa Dios, kung sila wala mo tuo, sila mamatay pinaagi sa hilo sa mga mapintas nga mga bitin. Busa, ang Dios naghatag kanila sa usa ka simbolo sa pagtan-aw aron sa pagtabang kanila sa pagkuha sa hugot nga pagtuo nga mas sayon. Gipamaak sila sa mga bitin apan sa diha nga sila makakita sa porma sa bitin nga mapintas nga gibitay sa ibabaw sa bandila, sila labaw pa nga mituo nga ang Dios niluwas kanila gikan sa katalagman sa mapintas nga mga bitin. Sa akong pagkabata diha sa kabaryuhan, human gipatay sa mga taong usa ka bitin, ila kini ibitay ibabaw sa usa ka kural o sa usa ka kahoy, aron tan-awon ang mga bitin nga mahimo uga og mamatay. Ingon man usab sa diha nga mga tawo nagtuo sa usa ka butang, adunay usa ka dako nga kalainan sa pagsalig. Anaay dakong kalahian sa iyang kumpiyansa base sa ilang makita ug sa wala makita sa ilang mga mata. Ang rason nga nung ang atong simbahan adunay ipakita nga ebidensya sa buhi nga Dios ang naa dinhi. Diha sa Juan Kapitulo 4 versikulo 48 nagingon, si Jesus maingon kaniya, wala gayoy kaninyo mutuo kanako, gawasong makakita kamog mga milagro. Bisan tuod ang Biblia nagsulti bahin sa labing gamhanang Dios ug mga magwawali nga nagingon tumuo ka sa Ginoo sa mga tawo nga gahi ug kasing-kasing kay dili gusto nga motuo. Bisan sa taliwala sa mga magtutuo, adunay daghang mga tawo nga nagkompromiso sa kalibutan ug dili makinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Apan kung ang mga tawo makakita, makadungog ug makasinati sa gamhanang mga buhat sa Dios, bisan ang mga dili magtutuo mas lagmit sa pagdawat sa Dios. Usab nga mga magtutuo makabaton sa tinuod nga hugot nga pagtuo ug mabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Unya, sa unsa nga paagi kini nga insidente sa mga katawhan sa Israel nga makadawat sa kaluwasan pinaagi sa pagtan-aw sa bitin nga pinta sa ibabaw sa bandila nga may kalabutan diri kanato karon. Sumara sa gingon sa Juan Kapitulo 3 versikulo 14 hangtod sa 15 nagingon, sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan nga ang bitin nga bronse nga gibutang sa tukon, ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab, aron nga ang tanan nga mangutuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kini nga panghitabo nagsimbolo sa krus ni Jesus. Ang walay sala nga si Jesus may kuha sa tanang kasalanan sa mga makakasala o gibitay sa krus sama sa bitin nga mapintas nga gibitay sa ibabaw sa bandila. Apan, samtang ang bitin mao si Satanas, sa unsang paagi kitang moingon nagtan-aw sa bitin sa ibabaw sa bandila ug sa pagtan-aw kang Jesus sa krus sa samang butang.
Kini tungod kay si Jesus sa pagkuha sa krus nagpasabot sa kalaglagan sa mga kaaway nga yawa ug si Satanas. Sa pagtanaw ni Jesus sa krus, mao ang pagtanaw uban sa hugot nga pagtuo sa kalaglagan sa mga kaaway nga yawa ug si Satanas sa awtoridad sa kamatayon. Ug pinaagi niini nga hugot nga pagtuo kini makaangkon og kinabuhi nga dayon. Sa mensahe sa krus, ikaw namati sa probidensya sa paglapas sa awtoridad sa kaaway nga yawa ug ni Satanas. Pinaagi sa paglansang ni sa krus ni Jesus. Tungod kay ang bayad sa sala kay mao ang kamatayon, sumala sa balaod sa espiritual nga gingharian. Si Adan ug ang iyang mga kaliwat nga nahimong mga makakasala ingon nga usa ka resulta sa pagkalaglag ni Adan, kinahanglan nga silutan. Mao nga, sila nagpuyo sa ilalom sa otoridad sa kaaway nga yawa ug si Satanas ug nagantos gikan sa tanan nga matang sa mga pagsulay. Unya, human sila namatay, sila kinahanglan mahulog sa impyerno. Aron sa pagluwas sa katawhan, si Jesus mianin dinhi sa yuta. Sa niini nga panahon, ang kaaway nga yawa minggalgal sa daotan nga mga tawo ug gipatay ang walay sala nga si Jesus sa krus. Ang yawa na gunahuna nga sila makatagamtam sa otoridad sa kamatayon hangtod lang sa hangtod kung ilang gipatay si Jesus nga mianhi ingon nga manuluwas. Apan pinaagi sa pagbuhat niini, ang yawa na wala ang otoridad sa kamatayon. Sumala sa balaod sa espiritual nga gingharian, ang silot sa kamatayon magamit lamang sa mga makakasala. Busa, ang kaaway nga yawa ug si Satanas nakalapas sa balaod sa espiritual nga gingharian. Pinaagi sa pagpatay ni Jesus nga walay orihinal nga sala ni sa kaugalingon nga nahimo nga mga sala. Tungod kay sila nakalapas sa balaod sa espiritual nga gingharian, kinahanglan sila mobayad sa presyo usab. Nga mao, sila sa paghatag silang otoridad ibabaw sa kamatayon sa tanang mga tawo nga nagtuo kang Jesus ingon nga manuluwas. Mga kagisunan ko diha kang Kristo. Sa paglansang ni Jesus diha sa krus mao ang usa ka tin-aw nga kasaysayan sa kamatuoran. Ug ang bisan kinsa nga mahimo nga maluwas kung siya mosalig kang Jesus nga gibitay sa krus sama sa manuluwas. Usab, sa diha nga kita magampo uban sa hugot nga pagtuo diha sa ngalan sa Ginoo, kita makahimo sa pagpahawa sa tanang mga matang sa mga pagsulay. Apan bisan pa si Jesus nagluwas sa tanang mga tawo, ang mga tawo nga wala motuo niini nga kamatuoran, dili makaduwat sa kaluwasan. Ang katawan sa Israel maluwas lamang kung sila motanaw sa bitin sa ibabaw sa bandila. Apan ang mga tawo nga nagpagahi silang kasing-kasing ug wala motuman apan walay mahimo kun dili mamatay sa makahilo nga bitin nga mapintas. Sa susama, bisan karon ato lang nga dawaton si Jesucristo ug motanaw kaniya uban sa hugot nga pagtuo. Apan ang mga tawo nga dili motuo kay dili maluwas ug sila mahulog gihapon sa impyerno human sa pag-antos gikan sa mga kalisdanan ug mga pagsulay. Unsa gyud kini ka mapasalamaton alang kaninyo nga kamo nagtuo diha sa krus sa Ginoo nga maluwas. Usab, tungod gi kamo makasaksi sa daghang mga ebidensya sa gahom sa Dios diri sa niini nga simbahan, kamo makahimo sa pagkatinuod nga motuo sa Ginoo. Isalikoy ang mga sala ug manginabuhi sa usa ka espirituhanon nga Kristohanong kinabuhi. Mga kagsunan ko diha ka Kristo, ang tanan nga motanaw sa krus sa Ginoo makalikay sa tanang mga tunglog mga kalamidad. Sa diha nga ang anak sa Dios makatubang sa pipila ka mga matang sa problema kung sila gusto nga masulbad ang problema ug makadawat og mga panalangin, sila kinahanglan nga dili lang sa ilang mga pagampo nga magsugid nga nag-ingon, ako nagtuo. Una, kinahanglan sila nga maghinuso silang mga sala. Unya, sila kinahanglan nga mausab ang ilang kasing-kasing ngadto sa kamaturan ug mahimong tinuod nga mga anak diha sa Dios. Ang rason nganong ang Dios nagkultiba sa mga tawo dinhi sa yuta kay mao ang pag-angkon sa tinuod nga mga anak nga nahigugma sa Dios gikan sa kahiladman silang kasing-kasing. Kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios gikan sa kahiladman si mong kasing-kasing, dili ka mo makatubang sa bisan unsa nga mga pagsulay apan makadawat og mga panalangin diha sa tanan nga mga butang. Apan sa diha nga ang pipila ka mga tawo nga nagatubang sa nga problema, gusto lang sila nga masulbad ang problema ug mangutana o gabungat o gadiman sa Dios sama sa mga bata. Sa mata sa uban, sila daw naghinusol og moadto tubangan kaniya uban sa hugot nga pagtuo. Pipila sa mga tawo nga dili mosulay sa pag-usab sa ilang sulod nga kasing-kasing pinaagi sa pagsusi sa ilang kaugalingon. Ang uban nagduduha sa pagpraktis sa pulong tungod kay sila mobati nga ang Dios mao ang usa ka makakalisa nga Dios kaysa sa pagbati sa iyang gugma. Apan kini dili tinuod nga hugot nga pagtuo. Kini mao ang lisod sa pagdawat sa tubag sa niini nga matang sa kasing-kasing. Usab, bisan pa ko sila makadawat sa tubag pinaagi sa pagbangayo sa Dios ug maayo, ang problema mao ang sunod nga lakang. Sila mapalayo sa Dios sa paglabay nga panahon ug sila mapalayo gikan sa kaluwasan. Unsa nga paagi nga kini usa ka panalangin? Busa,
Ang importante nga butang sa pagsulbad sa imong mga problema, dili lang sa padayon nga pagpangayo sa Dios. Kamo kinahanglan nga pangitaon ang mga sala ug dautan uban sa usa ka maipainubsanon nga kasing-kasing ug usbon ang imong kagalingon nga mahigugma sa Dios. Kana nga paagi, kinahanglan ka nga makapatandog ug makapalihok sa kasing-kasing sa Dios pinaagi sa paghalad kaniya sa pagampo sa gugma ug pagkamaayo. Unya, ang Dios mamati gayud sa imong pagampo ug mutubag kaninyo sa ngalan ni Hesukristo nga namatay sa krus alang kanato. Maghinaot ako nga kamo kanunay makahinumdum sa gugma samahan nga naghatag kanato sa iyang bugtong anak sa pagpanalangin kanato. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga madali ninyo sa pagbawi sa nawala nga dagway sa Dios ug magkinabuhi sa usa ka bulahan nga kinabuhi sa yuta ug usab sa pagpuyo sa himaya sa bag-ong Jerusalem sa gingharian sa langit. Amen.